Pagampo alang sa kaluwasan sa tibuok pamilya. Ginoo nga among Dios ug manluluwas. Nagaduol kami kanimo uban ang bugos nga kasing-kasing. Nagampo alang sa among tibuok pamilya. Ginoo, luwasa kami tanan. Ihatag ang kahayag sa imong kamatuoran ug ablihi ang among mga kasing-kasing sa imong grasya. Ikaw nagasaad sa imong pulong. Gawas 6:31, tuohi ang Ginoong Jesus ug ikaw maluwas, ikaw ug ang imong panimalay. Ginoo, among gisalik kanimo ang tanang miyembro sa among pamilya, bisan kinsa pa ang layo sa imong presensya karon. Doa sila Ginoo. Hupayi ang ilang mga kasing-kasing ug ipasabot kanila ang kaluwasan nga anaa lamang diha ni Kristo. Puna ang among panimalay sa panagiusa, gugma ug pagkakabig. Ihatag nga sa among balay, ikaw ang Ginoo ug manluluwas sa tanan. Gamiton mo kami isip instrumento sa imong kahayag. Ihatag ang kaalam pagkamainantuson ug gugma aron kami mahimong buhing ehemplo sa imong kaayo. Ginoo, among gipaubos sa imong kabubuton ang among pamilya. Ayaw tugoti nga adunay usa nga mawala. Hupti kaming tanan hangtod sa kinabuhing walay kataposan. Kini among giyampo uban sa dakong pagtuo ug paglaom. Sa ngalan ni Jesus, Amen.